Padayon paghihapon sa pagpangtunol sa hinabang ngadto sa mga kanhi rebelde sa Misamis Oriental ang pamunuan ni Governor Bambi Imano. Kini pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Niadto lang Miyerkules, Hunyo 24, nakadawat sa tag 5,000 pesos nga kantidad sa hinabang ang tulo ka rebel returnees atol sa gipahigayong hamubo nga programa sulod sa 58 Infantry Battalion Camp sa Migbanday, Claveria, Misamis Oriental. Dakong kalibay sa kanhi kaaway sa atong gobyerno nga gihatagan silang paglaom ni Governor Imano og 58 Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Ricky Canatoy gamit ang pondo sa Kapitolyo ug ubos sa programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa Department of Interior and Local Government o DILG. Pasalamat ko sa iyo. Dako gid ako ang pasalamat. Kay ako ang huna-huna nga abi na ako nga dili na mi kana ang dawaton kay ingani na ang lagi na nakakuha na mi sa gobyerno nga na ako dako gid ako ang pasalamat sa iya. Kini ang nagunang hinungdan matud pa sa ilang pagbalik sa sabakan sa gobyerno kung diin nakita niini ang katarong ug kaligdong sa kasamtangang namunuan sa Misamis Oriental. Ako si Lambo Ray Marximania, alang sa limpyo ug matarong nga pang gobyerno, Padayon Pilipino.